Lapu-Lapu City Election Officer Attorney Anjanette Lamban mitataw na di na kinahanglan pang mangita og substitute nga mga magtutudlo aron mohulip sa mga sakop sa electoral board nga wa makapasar sa theoretical ug practical exam nga gipasugdahan sa DOST. Matod ni Attorney Lamban, sa pagkakaroon wala pa siya nadawat nga kopya sa resulta sa theoretical ug practical exam sa mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City nga magsilbing electoral board alang sa eleksyon karong Mayo. 604 ka mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City ang napaubos sa training ug mikuha sa naasoyng pasulit. Niadtong Martes gipahibaw sa DOST 7 ang resulta sa naasoyng pasulit diin 7% sa kapin 12,000 nga mikuha niini ang nahagbong. Apan wa hinuon gipahibaw kung asa nahasakop nga dakbayan o baka lungsod ang mga magtutudlong nahagbong sa pasulit sa DOST. The GI is very clear that at least one member of the electoral board must be certified by the DOST. So there are 3 members, so at least one. Samtang giklaro ni COMELEC 7 Regional Election Director Attorney Francisco Pwede nga mamahimurang bayluhon ang taha sa mga sakop sa electoral board nga nakapasar ug sa wa nakapasar sa DOST theoretical and practical exam. Kaya ang importante nga na dihalan kanang yung chairman ug ang poll clerk. Mao ginay dapat ang third member mo ra kanang taga-prepare clerk lang man siya, taga-prepare naman lang siya sa mga papel basig at sa ibutang na lang sa pagka-third member. So, ang katong dili mo pasar pwede ra to sa ikatulo. Ang chairman o ang rule man go dapat mapasar gid sila tanan sa DOST exam.